Okay. So, ato ning solvon kato imong gisend sa messenger. Okay. Akong i-recommend sa imo hagab nga imo ni siyang timan-an nga formula bag magkuan ka. Anywhere basta sa algebra gamit kay ni permente. Kani nga formula difference of square. Kay imo ni siyang memorizon. Ayaw lag ka tense mag-memorize kay kung ma-tense ka maglisod kag memorize. Pero kung kulang, hindi naman memorizon. A square minus B square is equal to A minus B tapos A plus B. So, pagpasabot ani, kung makakita kag ingon ani nga porma nga expression, pwede nimo ni ma-apply nga factor. Okay? Memorization jud nimo. Importante ni. Karon, let us see asa nato ni ma-apply. So, gatan-aw ko kanang expression diri. Asa man nato ma-apply? Kani dili na siya square, so di na nato ma-apply din ha. Kini po dili po o di nato ma-apply, but this one ang x square pwede na siya ma-a square, pero parehas ba ang b unsa man ni 9 man ni diri nakabutang. Looks like dili parehas, pero kung tan-awon jud nimo closer look, ang kaning 9 pwede nimo na ma-square. Pwede nimo na siya ma-rewrite. Okay? Rewrite na to ang 9 ha nga para mo match di sa kanang formula. So ako ni ibalhin ang kuan dire expression x square minus 9 pwede na to siya ma-rewrite og x square minus 3 square. Diba? 3 square is 9. Correct? So, naa natay ingon ani nga porma. Diba? Naa natay ingon ani nga expression. Parehas na sila. Then therefore, we can say nga kining x, pwede nato ni siya imutang og a. Og kining 3, pwede nato ni siya ibutang og b. So, pasabot, magamit ni nato nga factor. Okay? So, ako asa lang i-rewrite ni siya diri x square minus 3 square is equal to, ang atong a is x, correct? Kanira akong ikopya. I-substitute lang ako ang mga values. So, ang atong a is x, ang atong b is 3. Okay? Tapos, a nato is x again, plus b3. Okay. So, naa na ta. So, manotice ka, maka-cancel na ta. Remember, pag mag-simplify ta, ang atong main nga objective is to cancel out some terms para mo gamay or mo simple tan-aw ng atong expression. So, i-substitute na ko ni diri. Okay? Substitute na ko ha. X minus 3 x plus 3 kini siyang duha mo ni siya ha. Kana. Tapos times kini x plus 3 divided by x minus 3. So, kung imong tanawon, na kay makancel. Kani. Nagkatapad-tapad na siya o niya na multiplication tanan. So, na kay makancel. Kining x minus 3 divided by x minus 3 is 1. So, therefore, pwede na nimo tanggalon. So, na kay nabilin nga kaning duha. Okay? X plus 3 times x plus 3. So, kung imo na siya i-distribute, may mo na siyang x square plus 3x napod plus 3x plus 9. Combine like terms kini like term maning duha. So,
coefficient, nya wala parehas siya og kanang power, so like terms na ha. Pero ang coefficient pwede na siya maglahi-lahi ha, pwede na siya 3, pwede siya 4. Ma-add ni mo na like terms na ang gihapon na ang kaning coefficient pwede na siya maglahi-lahi, di necessarily nga parehas. Okay, so i-add na to ni 3, positive 3x plus positive 3x is 6x. Tapos, plus 9. So, muna ini imong simplified nga form. Okay?